presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapon ang inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mga umusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Binot. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Binot. Kinakong problema bahin sa among silingan nga akong gipakuyog sa among lakaw ba. O kung anong naproblema ko ani, ingon mo ani ang nahitabo. Pre! Uy, Pre! kinsa man eh? Busin lang manispresin mo sa pre mo. Pre! Dali mo, sorot mo, dali pre! Sorot mo, dali dong! Ya, Dali mo, pre! Pre, si Pare Pedro, dali pre, Pedro. Dali. Ay, Pare Pedro ba? Ay, mato. Ano dali, Pare Pedro? Dali mo sista kayo. Dayon. Kanay na may da, kay Gik. Dali, Pare Pedro. Dali, Pre. Kanay kay Gikan pa man ka, ni Sliti ka rin. Dali, te. Gikan pa ni sa Sliti. Dili, sige kasliti. Kuan pre, gikan ka, giari ka na mo kay may daming bala niya sa imok. Gikan gidi siya sliti. Mo lagi, wow, bilib ko ninyo da. Inyo di kong gibisita, no? Oo. Inangga mo ka na mo. Uyog ni Pedro, para magchat-chat dito. Oo. Diri ba, diri? Ya. Diri. Saban, ha? Nya, saban. Pugahong tala yan eh. Oo ba? Sige. Agkuha ko baso, ha? Katong kantas Pasko ba Pedro? Pasko, pre? Sige lang. Kanta ni Doy Max Urban. Doy, katong Paskos Binilanggo. Okay. Ilarga. Sige lang. Ilarga. Gikan sa presohan, piuli ko akong ginikanan. Ni karong Pasko, ako nahibulong kaayo. Kay si tatay nanay, sila man di ay malipay. Ako sila nga giinan, ano ba unsay hinungdan? Bakit pa ni nanay pusay, dako kayong among pagmahay. Batasan, pre. Imong pagpuga, ay nabalaka. Kakabasayon ng antos meso magaliso. Nagmahal ang palaliton, maayo pang bilanggon. May mo balik palang, Balik ko sa bilangguan. Kay dito libre ang tanan, guardiado pang Pinoy-anan. Kami sinanay di mo, kung mahimo, ikuyog na lang. Aron mas paas ang among utang, o Merry Christmas na lang. Sa bilangguan kondo, ay kabalakad, daghang dugo. Sa'yo tanang pangmatyon, sasaya kang isubaho. O
dili mamatay, na ay panti sa imong nanay. Duha na ka tuig way laba, baho kayong patay. Merry Christmas na lang Sa mga bumbay nga tigpautang, sa mga silingan nga dagkong utang, liwat sad na ko nga palautang. Sa kapulinan alto, nagsigig kaon sa ginamos, wanay ngipon puros na lang lagos, o Merry Christmas naman. Ay, Pasko! Pasko. Mas ko to, Bibra. Iya, wag labay yun at masyadita. Yabaga. Practice naman ito ako. Saktor ito eh. Yabaga. Kaning, pre. Pre. Nung saman, palit lang sumtuman, pre. Ha? Palit, Bi. Ayaw lang, pre. Si Mari na lang ninyo ang ato sugoon, ha? Magpa-adubo ta. Lami kayo ng maadubo nga ko asawa, pre. Katong pinalagto ba? Gang! Gang? Gang! Yes? Hari sa kadil, gang. Uy, nag-inom di ay mo din, he? Julio. Julio na, Bibra. Pebrero! Julio. Nag-inom. May buntag mo diya, pre. Morning, pre! Good morning sa di mo diya, pre. Good morning, Julio. Julio. Uy! Naaman di ay... Hala! Yam na yung dos-los. Kita din ka, pre. Klaro, ugad ko na mapag-ako na kang Diyos. Los. Wadi ka malimut, Ana Maria. Ano malimot man? Kamura ba ang nagana ng inyong grupo? Nya karon, napuno ninyo si Orly, di ba? Unsa na may? Unsa na may nga sa inyong grupo? Ako pangutan-on. Tulungan mo ka buok. Tres los. Tarong di ha. Uy, tres los lagi hapon. Dili, pre. Tres ignorance pa yan. For ignorantes. Ha? For ignorantes. Kay upat, may pidlo na naman. Kuya Juan, mantagal na. Uy, primero, dos los. Nya, kaniagi. O, ito, tres ignorantes. Tres los. Tres los. Nya, upat man may four ignorantes. Four ignorantes. Isa ko na hunaan na. Kadi mo ba na? Si Pare Orle. Ay, Pare Orle, si Pare sa tingani mo. Binot, pre. Pagkano mo na sa inyong pagkatao ko, wala man mo kaila. As lang, yabaga, gini mo. Sige. Gang. Kining, lutuimig kang sumsuman bang wan nalamian, gang ba, ha? Pagtaro ka na yung pagkatao, yung sinutihan. Uy, Nalagi. sa inyong isumsuman. Nao pa may baboy des ref. Katuloy luto ah. Ang saan ko man to? Adubuhan lang to kang. Katong plalag to mo adubo ba? Okay. Kanara? Oh, kana lang. Lipstick sa ng Pitra. Ha? Sigan? Ng Pitra. Uy, sige. Bihada na mo diya, priya. Kapo Sige. na pala sa diya. Sige. Okay. Pre, sultihan ni mo masawa, pre. Guwapa na. Ako, kinubot. Tinabuton, bagay. Indot kayo, pre. Hulman ba mo kaduhan ako? Ayo. Okay, mo yung lubutan na yun. Pedro, ako itong imo disguise. Kinasulti ang ikato. Ikaw yung swerte. Dili ko sulti, pre. Siya Siya may sulti na ko. Kay gawas nga gwapo ko. Palahubog pag yun. Gang, asa ka? Nag-ilis ka? Mato ko silang pare Simon kay practice mi ron. Practice sa unsa man? Practice mi kantas Pasko ba? Kay manaygon mi to. Unsa? Manaygon mi to. Manaygon mi og nga among kita, among tigumon aron ini abot sa Pasko, mao among gamiton og hikay. Ha? Kita gud ilang pamilya og ato. Uy, bakuyog ako, pe. May masa kumukanta. Gusto kag sample? Ha? Gang, asa ka? Nag-ilis ka? Mato ko silang pare Simon kay practice mi ron. Practice sa unsa man? Practice mi kantas Pasko ba? Kay manaygon mi to. Unsa? Manaygon mi to. Manaygon mi og nga among kita, among tigumon aron ini abot sa Pasko, mao among gamiton og hikay. Ha? Kita gud ilang pamilya og ato. Uy, bakuyog ako, pe. May masa kumukanta. Gusto kag sample? Ha? Kaliti gunit sa kwarta ha. Singan? Bugal-bugal ng imo, uy. Tis mi kantas Pasko ba? Kay manaygon mi to. Unsa? Manaygon mi to. Manaygon mi og nga among kita, among tigumon aron ini abot sa Pasko, mao among gamiton og hikay. Ha? Kita gud ilang pamilya og ato.
Uy, pakuyog ako, pe. May mas ako mukanta. Gusto kag sample? Ha? Kalit tigunit sa kwarta ka, ha? Tingan? Bugal-bugal ng imo, eh. Halo. Kay ang 23 ka buok pulos man na disqualified. Ano? Payara magikanta tanan. Ano ka magkata? Katong always remember us this way. Nya wa man di ay ka-remember sa lyrics ang 23 ka buok na disqualified. Nya ako kaya kasag-umang ko, mao to, anada ako, ka-third ko. Ako ko kanta ba nga, ako'y third voice gang. Usaman, mukuyo ka o di na lang? Sige na lang, uy. Ay, ano ba? Ayaw reklamo. Mamugusto na ko asawa nga kuyog sa mong panaygon. Kaya lagi, sali kay siya, sayang kaugalingon, basta kinantahay na. Manghambog na ba dayon nga third kuno siya? Unya to. Ngay ka niya, pil ka ba rin? Ay, ako lang third voice, pre. Kanilong simsipan, ang Tanong sa kaumahan. Ano lang? Nundot ka mo, Gang. mo kay atong hahalaran. Sa halaran. Gang, nasabot to na, ha? Ano man? Sa sabot na to ganyan ba? Sabot. Pre, asang presimon? Ato ko pa sista taon, Pedro, iya makuno pahulman niya sista. Ano ray? Siya na nagdong. O kuyo ka po Pedro. Draw! Ay. Dali! Presimon! Bida. Unsa mo kang galinggid ba taon ka? Galinggid ba taon ka nga? Padong dire. Marin, naligi ka. Yes! Kuya ka, Third voice, yes. Third voice ko Panaigo ninyo. na mo, naigon yun mo. Kuya ka? Oo, gani. Third voice ko. Apil ko. Ay, samot. Ano malakaw na ta? Dugaya na to, ano eh. Asan ta naigon? Asan ta magsuko na ni? Adto ta sa dagko mga bahay, ha? Kaya siguro medyo dagko kayo ipanghatag. Kay dato medyo na sila. Gaya. Makadungog na sa atong tingog. Masamot nga. Maikog lang gamay ra ilang ihatag. Sakto, Jukagang. Labi nag makadungog sila sa third voice na ko. Basta hunahunaan ninyo Third boss, akin. importante, ano eh. Yes. Kinahanglan, ang kanang blending ba? Nindot kita paminaw, dungan gyud kanang way mauwahi, dungan gyud ta ha. Okay. Remind ko na ninyo pirmi. Sige, ta na. Paitan eh. Lakaw na ta. Tara. Kung natay magyaan nga dakong bahay, ato lang labayan kay labayan niya tag mga butang. Atong girahan mo kanta na yun. Awad kay klaro yung kaagian sa man gyud. Kana mga lago nga bayang atong atuoy. Daigunan ba? Daigunan. Okay, let's go. Okay, let's go. Basta na ay. Dali na. Basta na ay. Sige na. Basta na third voice. Third voice ko, tiban third voice ko. Dali no. Tanan. Ato na ta! Perti yung badlugunan ni Konsawa. Gingan ako nga lip-sync lang iya, ha? Mukantag na siya. Mo third voice good. Mao nga nanganta na mi sa unang bahay nga among gidaygunan. Niya to. Kani pre. Kita ko dako ning bahay pre. Nya makita ra sa suod kay mubo na may langgit. Sige na. Unsa may unahon na tong kanta na to? Unsa may una? Katong paspas. Katong Tagalog nga paspas pa. Ayaw na, uy. Mingaw kayong palibot, oh. Bitaw, Katong mingaw hinay nga bugnaw kang minahon ba? Nindot na. Unsa Para ka taha? ma-feel nila. Unsa ka taha mo re, ha? Ako ang katong kuan ka ng Pasko na kutsinta. Unsa ka kanta na? Pasko na kutsinta. Ana siguro naman re. Pasko na sinta ko. Kutsinta. Ay, dili na lang, lahi na lang. Kato na lang. Fall on your knees. Oh, hear the angel. Kinsa maroon. Ano na, may irong bago mag-practice pag ita. Kato na lang. Fall on your knees. Dali na. Matay di ba kumayabang mo re? Ano mo katawal mo? Inanala yung tingin mo re, ha? Makatupol or yun is lang. Ano to? Third Basta voice title, man. anak. Kuan ka ng Hear the Angel Voices. Usay mo, kata ko. Oh, Holy Night man na. Holy night din, ha? Okay. Oh, Holy Night. Gana. Night. Ka third voice mo. Sige, Sige sige. na, ayun. Uy, do kaya sa ninyo. Uy. Sige. Divine title na, di na. Divine, di ay. Pataka mo. Uy, pataka mo doon. Uy. Dili mo na mo title. Pataka mo doon. Uy. Usa to, bre. Usa to, bre. Sige lang, balik-balik lang. Dili mo title. Amo na. Someday. Sige, larga. Ilarga. Sige. Dong, draw. Aray, dong. Sige. Holy night. Holy night. Sige. Sige, larga. Sige. Larga. Kindung ang tatanan. Kaya para taga-tagtaran. Ready? 1, 2, 3. Oh, holy night. Long. Hoy. Ayaw mo niya kay kain nagtinuan. Bungot sa itoy. Christmas di ay? Bungot sa ito yun, unsa. Brad, ano yung marigo sa inyo, Brad?
Pag-upa kung nagpakanbit sa kong tinuhuan, Brad. Uy, Pre, huli-huli Pedro. kong tinuhuan. Uy, Huli-huli ko naman eh. Pagka-Lord, ano yung may klaro? Malasa ba Malas- yung kalakaway? malas- Kukunti na hagdaw. Ulos mo na ni Rado mga badri. Iya taguli, pre. Iya taguli ni Sige Jay. manguli, uy. Gamay pa kita kita, uy. Balik abot 20. Unya, sao man ang puros man ni Rado bay. Nay, Ito ko rin na igos bintang abli po ito ganina karon ni Rado na may inuwan. Nay, sa kabay, oo, kanagang ba? Abli pa man, niya nasa gawas ang tagbay. Nagpungko sa may pultahan. Dali. Ako'y diskarte ha. Kinahanglan na atay kuan sa nila. Pining. Natay opening. Para mamingon. Ayaw, sa dilin, anak. Kanta mo na opening. Baka ng storya ba? Ah, sige. Dali. Ato. Dali. Ako'y intro ha. Ah, sige. Sharog di ni mo hatag og dako-dako. Sige. Ninduto din ang atong kanta. Third Larga. voice ko ha. Kalimutan na third voice. Oh, nasa third voice. Pus ko na sister. Eh, sabag ka kung sa mga... Tayo, mo intro sa ako, Yeah. intro ko. May Pasko tagbalay. Ania ang pundok sa Manaygunay, muawit alang sa Pasko, alang kaninyo. Merry Christmas! Okay. Intro na yun, intro ba? Ito rin. We wish you A Merry Christmas. May Pasko, Nay! para pa bam bam. Feliz Navidad. Para pa bam bam. Bilis Madaw, sagdan. Oh, still man yung felicidad. Day, usba, day, dilia, usba, amare. Feliz sige. May Navidad. Pasko. May Pasko. May Pasko! Nay, nakadungog ka sa among kanta, Nay! Nindot kayo, Nay, no? Blending kayo. Third voice mo ko ato, Nay. Bungol pa Dyan, Nay. Sige, buyangos. Nay, maayong gabi diha, Nay. Nindot kayo ang among kanta, Nay, no? Blending, Nay, blending. Ali, Nay. Third voice ko ato, Nay. Nindot na isa. Nindot, no? May Pasko, Nay. Oy. Sa to. Nakadungog ka sa among kanta, Nay. Giganahan ka? Ha? Nakadungog ka sa among kanta. Giganahan ba ka? Ay, ko nga likadahan ha. Oh. Para krakan ta mo ron. Dili ni bay. Tuta ni sa mga rebelde. Ako si Commander Wakwak. Ha? Pamalbalo tanoon mo, muray inyo. Si Bata ta kayo mo migaw. Ikaw, Uy, tango! migaw sa tango. Bayas ka! Pre, dito muli, pre. Muli to, eh. Klaro yan ito panaygon. Wilami. Ayaw mo pag-surrender. Uy, naunsa man mo, uy. Okay Ano ra kayo mga siya. wajud mo yung mga- Third voice, okay kay third voice. Pero second voice, ug bilodiya. Wilami. Dili, uy, wama may fighting spirit. Uy, manay kung ganit, kinahanglan prutas pasensya. Gaw sa Muhatag pagtango. sila na to, og dili. Basta kay, namasko tas ila. Muhatag naman na sila. Unya, pre mo, ikaw ba, ikaw may nasista, ikaw gikan, ikaw may gitarist, aptik sad ka. Ikaw may Hindi ko man gitarist. ako- Lagi siya, lagi. Yung tanong kay itong third voice niya. Okay na to eh. Hindi ko man ako sulti. Inig-intro na ako. Huwag ito'y atrasay. Magkinaunsa. Padayon lang yun ta. Sige, Sista, mauri ganyan. ko. Sige. Kanay. Away atrasay. Kanang bahay. Dako sa daay. Kwartahan. Yun ang tagiya. Anak, kinagoy gate ang bahay. Kanya timing sa kaayo kay Abli. Tara, manuta. Awa na intro ha. Diretso na ta. Sige. Kanta da yun. Unya na lang Adli. Binighuman sa kanta. Okay? Way atrasay ha. Sige. Kana. Sige, last na niya. Minut, unsaman. Di bagay ni muhatag, muli na kita. Muhatag lagi na. Basta ikaw, pre. Steady lang yun. Tiwasag yun ang duyog. Tiwasang duyog yun ha. Pre, Sige, Marie. duyog ni mo, pre, ha? Gigi. Okay, dali na. Manuta dali. Abli manggi. Pre, di kita makiha ni Mari. Di sultag-sul ni Woy parang hit. Dito Ay, dili lang ko sluyo ninyo, eh. Ni pagi kayo. Sa maya mo logic. Gamita ang logic. Say logic dili. Kabugo sa ninyo. Uy, kana kay dunay gate. Ang purpose ana, gisira na para safety ang namuyo. Pero Pasko man ron, nahibaw na sila nga daghan ang manaygon. Mo nang giabihan na nilang daan para sa mga manaygunay. Oo ka? Sakto ba na, Mo Marie? sige na, uy, intro dayon para magkapirata intro. Sige. Pero, Marie, basig. Si Ay, Bakul ba? uy, ay biya, stay put na lang. Ikaw kana na dasista diha ra jud ka ha, magkinaunsa man gyud gani ay gyud pagbiya. Okay? Bro, anar yung ka dira. Diha ra ka, Dro. Okay, Marie, anar ka, Dro. Sige na, ready na mo, ready. Intro. Ang Pasko ay sumabi tayo ay... Ay, pagkagan, Dro. Di lagi na mamakakini. Ayog, lihok, slipot, ready. Ako third voice. Say pero good. Bro, nagkailam ko ni Iro. Parehas man di sa mong Iro. Murag wa mo gitaw ko, no? Hala, ang iro dong. Hala, ang iro parehagin sa ato. Patay pa. Murag kailam ning
Murag kailan man yung bayam. Kailan ka ng biyaya, pre? Murag ang ato man yung bay. Ato, murag na balik na matas ato di ay di Kabuyan eh! Ay! Mainit ay! Moro na tong kita. Pulusin siyo. 250. 5 ta ka buok. Tag 50 na ta. Napawagin ako, kaya ako ang nagsista gina ang Pedro. Kaya second voice mo ko, third voice. Ari ko musugot, kapoy gibit-bit sista, ya, igakuha na ko. Ako yung gapoy mo bit-bit, men, tapos Pedro mo bit-bit. Siya, bigyan, ako, bigyan. Bida. Oy. Bida, oy. Bahinon tanig tarong, oy. Tarong nga. Asa naman ka, pre? Bahinon mo ka tarong na itong tarong. Bida sa day, di ko palabot na day. Di ko palabot na day. Alo, ano kipuspos? Unsa? Ipuspos mo na ni Ano ba, pre? Sista taon, di ba natin, inuungan na nato? Ayaw tagay na siya, bida. Kay bayan na niya, sista. Ayaw na siya tagay niya, bida. Tapal ta nila, Kamoy bayan na. Ha? Maruton! Hindi binuang maning imo bay. Ikay nagbuha ko niya. Kami mo pataplon. Mausod. Bigyan, lahi yun kayo, lahi. Basta ako amoy dako. Subagay tayo ni Panaygo na. Subagay! Sumagin mo yun. Ano nga na niyo? Hoy! Muna ko problema kay nagkagubot na hinuon mi. Unya, gikihamis tag-sista kay babayaran to sista ng guba. Usa nang ibayar niya wa man tang mikita sa among papanaygon. Usa may mo bato na ni. Dili naman mamayad ang mong kauban sa sista. Kisa may mabayad ato. Be, kung kamo kuno'y pasultihon, kisa may angayan nga mabayad sa sista nga guba. Kung kamo pasultihon, kansa man gyud binot. Ate Pres, good morning, Ate Pres. Good morning, Bam. Good morning, sa tagaan pil, kung paon, may kala. Ate Ginette, good morning. Good morning, mga mama! Shoutout sa tanang mga mama nga padayong ni Palay sa atuang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata niya. Palit mo sa Diamond Yema o BMA Special ang Tasty Fish Cracker o ang Paulitos Macaroni Crunch kay lumi kaayo sila. Lami kayo niya. Sa tanan na itong mga bata, inom yun mo Don Pepe Tablia para sa atong ang pag-eskwela. Karon kay nindot kayo atong klase kay nabalik na sa face to face. Unya ang ato mga kaigsunan labi na gyud sa mga dagko. Inom sad mo Don Pepe Tablia dark chocolate ba na nindot kay na ibnon na to mga teenager. Unya ugom-ugom sa mo ko BMA special og Tasty Fish Cracker. Unya Paulitos macaroni crunch og kining ato ang Diamond Yema Special. Mao na atong house mode ako ha. O BMA Special, Diamond Yema Special. Mao na ugom mo na to. Samtang maglakaw-lakaw. Taon niya, ang ato ang Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Mao na lami kay natong kanon samtang magsuroy-suroy ta. Unya sa mga tao po ni Kuya Nick Pepito, Dudong GR Pepito, o sa Brumit Face Linday Shen Pepito. Gatong imnon mao ang ato ang kaping matapang kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Mao na inindot kay nato imnon kung mo trabaho ta kay panington gyud ta sa ato ang pagtrabaho sa opisina or asa mo ka trabaho, mag-drive ka uban pa natong mga trabahon. Inom gyud ta kaping matapang kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Labi na gyud sa mga tao ni Vice Mayor Choy Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan kang kay Ma'am Kasmer Araw. Ngang ilang gigamit diha sa opisina mao ang Sed Panyawan Coffee Mix. Ate Pres? Okay, ang sender na ito karang Si Dodo Binot, Ate Pres? Binot. Simple raman kay ni taon. Ang pambinot nga problema, Ate Pres, simple raman. Nanaygon ra sila, o niya, pag human nga panaygon, wa sila kita, dos kwinta ra, gibahi nila, o niya, hindi ramo man to yung sisimyon, kay siya ko doon naghuwam sa sista, abangan pa ko doon sista. Niya kay si kwinta raman, paghatag si kwinta, wa man yun. Lisod mong yung kayo, gibunal ni Simon ang sista da buak.
karon mao ni ilang problema ron. Sa bayad. Oh, kinsay mo bayad sista ang ilang yulban. Saon Manaygon sila usap para para panaygon lang mo dong. bayad sista. Nya kana lagi po sista tapak-tapakil niyo scotch tape. Namin ang saro packaging ma'am no kanang brown. Packaging tape. Oh, ora itapok-tapak mo tingog na magyapon na. Props na bitaw. Oh, props na na. Ang tingog na mas third sa itong inindot ko. Third Dili voice. magdala mo kanang Piang-piang. tansan bitaw. Piang-piang. Oh, tansan. Oh, tansan lagi nga ano, Oo, piang-piang. ano, Nagalamdag ko, dugdog ko, plak-tum. Oh, kana, di ba kaldero? Oh, maura na oy, di. Dilata na. Budak palihis mo. Dilata na basahan oy, kay maura pa yun. Dito. Abam, basahan pa na to, bam. Kaniya pag aligri raman ni. Oh, paligri ba, Paligri ra. Dong, gusto pa kayo dong binat, patlasaan pa kayo mo problema, ato sumpayan ron dong. Ari bam, asama. Ba, usahan, bam. Ari bam. Unsay ato mabasa ni nga kinsay mo abang sista. Asa man ni abang? Sabi pa abang na ron nga buak, kapabayran kinadi kay abang-abang. Yeah. Kining ilang kaso no kanang ug manaygon gani sila maayo man ilang plano pero ila pun tarungon murag malinaw garo mo usahay. Wa man tarong man to ila ba? Mao gito ilang dinegunan tarong. Ang katulang si ka third voice mo inindot kayo. Nindot kayo paminaon. Kay ang duyog sa lubin santo ang Pero wag yun. Nang ilang gintuan, bago na balhin sa laing relihiyon. Wag yun. Oh, Sige, mas kita kayo. pero mas maayo sa Ilang mo piliyon ang ilahang kuanon bam. Ilang degunan. Kada ko mga nindot kabay. Hangtod nga, nabalik lang silang ilahang. Sa bambe. mas maayo man gud pud unta kining na ang ato ang pagpanaygon, ang ato mga gamit para sa sista, usa pa nang ibunal-bunal ng mga gamit. Ansan. Ang ako sabot nga inyong kaugalingon. Kay gasog mga guba, wala mo'y tulubagon. Way bayranan. Oh, ilabi na nga ning inyong grupo nga manaygon mo nya dili mig saktong bahin, mag-inawayay mo. Unya wa sila ilang kaugalingong kuan sista di nang huwam lang taon. Na may uban nga Daong para Ay ma kay gibunal. gibunal dong binot para wa may kuan pagbuhat mo piang-piang, pagbuhat mo kuan kanang marakas or di ba tamburin mo inyong na may manaygon, na may manaygon. Dukdukon. Na may manaygon sa gulyat na dili magamit og sista kana Wa, yun. pang dukduk sa mga para kwan. gali uban bato ra gali gamiton. Pero mahisgot naman ganahan mo nang manaygon sa probinsya nga murag na istorya ilang pagpanaygon Ano gulyat. daw kayo? Sa una ko Katong tayo kalaan Naman sila. mga sa pastores. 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 Kato mo inindutan na paminaw. Na istorya ba istorya jung kaagi. Dili kita ugon ng thank you ang bait ninyo, thank you. Ano naman dayon? Labi na lang das baba sa daan. Oh. May pas comment. Lang, mas may itong taga-probinsya gani nga. Na may basaw na ini kanta. Kuan, Iwa naman na ron. basta na probinsya, taga-bukid nga mahasa gani syudad kay ang napag-blending ang nagtingog sa duha Idot kay da sa una. di ba? Sa duha ra lang. Kinsa siya. Manano no? Kadiyo sa doon natin ipaambit no. Kung ari ka diri sa Salmo 95 bersikulo 1 ngadto sa 2. Dali kamo daygunta ang Ginoo. Mag-awit katag mga malibalik. Dali kamo daygunta ang Ginoo. Mag-awit kita nga malipayon ngadto sa Dios nga atong tigpanalipod. Muduol kita kaniya aron pagpasalamat ug awitan ta siyang malipayon mga awit sa pagdaig. Sa ato pa, ang imong pagpamasko, gawas nga malipayon ka nga nag-awit, imo yung pagkita nga nagdaig yung kapod aning kanta sa Ginoo. Dili ka niya uban, well, murag walay post kanta lang. Ngayon mo, wala ni kag thank you, ang bait ninyo. Oh. Kanta niya mo ihon nga. Nagali mga bata, Ate Pris, kanta. Maglipay kita, nining panahon na, nasakyanan ba? Kay na tao na, si Jesus nga manunubos, siya gidamagan. Ha? Napagan sa dikagan ko Ako gingol, koy, di na damagan, danagan, di na damagan. Kalibutan mga Wag bata. kalibutan, usbanan nyo yung na, gidamagan, dili na gidamagan, Ang mga bata, gidanagan. ang ilang madunggan ba, mo ilang damagan to ilang parehagod na ako. Kalayo, Ay, inugi, badamagan, ginuulo. Parehagod ako, gamay pa ko. Ano yung sabi? Kanta na ko, kanang, London Bridge. London Bridge ba di ay na? London Bridge, mag ginamit. Sa mo, Ate Pris, London. inikanta. Iniksayo, di ba? Masayaw, London Bridge is broken down. Broken down. Pagkabuangan niya, karon pa ko nagkagya, hala, oy, London Bridge. Lunlun ni kanta sa una. London na, ay, Basta pa mi. Pardo, di ha, basta ka na, kay London. usar ko ng pardo. Yeah, by Fair Lady. My Fair Lady. My Pilasi. Pilasi, amo, Sa? my First Lady. My Pilasi. Ang puto sa doon ko Pilasi? diyaw-yaw. Tata lang mi.
Naay manaygon gulyat. Sakto lang nga kasadya ni Taknaang. Taknaan? Kasadya, taknaan. Ilo ka kasadya ni Taknaan. Lagi di lagi ko, auntie. Lagi sa sila ka. Pareharo na sa igampo mo kami makasala. Ako, igampo. Ha? Igampo. Sa Santa Maria, yan ang sa Diyos, igampo mo kami makasala. Iampo naman na. Klaro kayo kung sa bataw. Iampo naman na. Lagi, iampo lagi na ba? Pero ang uban, igampo yun. Iampo rin na siya. Balik ka. Balik ka. Oh, og mamasko gani ka mo kanang naang mas maayos ako nang giingon nga bisag unsa inyong mga gamiton bagawa sa sista kanang inyo lang kaugalingon kay panglitag magguba wala may tulobagon. Nabitaw, tinood na. Oh, unya mamasko ka mo unsa mapakabahin nga mag-away man pod mo. Kwintar ba? Gamay kayo. Pila ilang kita? 250. Pila sila kabuo? 5. May na lang. May lang sa dinoon. Uy, kanya to gani, naay manaygon, kami mga bata pa, tagaan mig saging. Oh. Bahinog pa na mo, mga Soda. saging. Kadang kindi. Saging ba? Kanang hinog. Oh. O kanang adto gyud sa bukid og manaygon ka kay kamantikod ko sa amo na ay manaygon iatol nila nga fiesta o di ba na birthday iatol nila o pero nindot man gud pa Naboy manaygon at impress nga kadang naay manaygon apoy tikuha sa mga hinayhay mga Dapat gawan. Kanang mga itlog. pagkaran Mao ba? ang manok isod sa kadang sako di na mo tingog bisig utsaon pa. Mao ba? Oo, di na mo tingog. Bisa ba duklon pa na yung manok te isod sako di na tingog. Basta isurog sa Sako, ako. oh, di na magtingog, Nga di naman. magsabong. Wakbot nga no na sila. wa sila grasya nga na pagpamasko ang mao Nag-away mas lang mo nang magbungol ito. wala kay wa sila grasya ng pagpamaskuhalan Wala lagi, way grasya na, way hinungdan. Ay, uy, hinangkaw rin, binuang rin ko nagumban. Hala bam! Nahala, uy. Paidal bam! kato na masko ko kinanting ako Nga naman? hindi ako nyo likod sa may pultahan Ano yan sa siya? siya o kantahan niyo Bonita sa tingin. tama ko nun eh tama ko nun dito naman nun Kura ko, pasul, tehon.